Pila may sugilanon tao nagkauyab yung bingo ha. Unya, hangtod nga, naabot mi sa lugar nga kami rin yung duha. Lord, anong kidaman ko ni mo din sa motel? Hala, mapatyan ko na sa kong mami. Abi ni mga Mitch, ay kabala ka na. Pagkaslani ka. Kung gusto ka, ipatawag na ako ang tanan ko mga pare nga suod. Pader Josué ka doon ha. Pader Dundun Barok. Pader Tommy Ugpo. Ipatawag ko to. Pader Randy Migrasyon. Pader Andy Satura. Pader Kate. O si Pader June Parajang. Ato na mga suod ka pare. Si Father Lucas Inok, i-apil Pader Lucas Inok. Hapit ko kalimot na. Pader Lucas, Pero apil pwede din ang nagdaghan kay pari? ay, pwede. Uy, anong dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal. To pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta. Wow, kanindot anak Clouds, uy. Amo nga, don't worry, ha? Kiss ko sa imong ilong sa... Ilong lang sa... Parat mo yung ilong eh. Parat. Gilok ba? Gilok ilong? Gilok man. Aris ubos ba? Gilok ba? Ayaw, anak Ay, Clouds. unsa mga ay. Karoon hala ni mo. Hangad. Bahala na ko sa itsura. Kaysa supsupon ko ng liog, ha? Hinaya kay sakit. First time rabanin ako, Clouds. Dili ni chikin ini. Ano sa dili? Bawi bawang. Ako yung siguro, makuha na ko pagkababae ni Mitch. Bisag dili kayong adong itsura, bati lang daong. Pero ako yung gwanta. Unya. Bets. Clouds. Oh. Ako nagisultihan sila si mami ug dati nga magbinyo na ta kay mapus ko sa una natong anak. Nagpus ka? Naptuwis. Oh, ba? Pero, doon lang tayo isulti taon ni mo. Ang kabaturan sa akong pagkatao-taon. O, mangayo ko ni mo pasaylo taon nga mao ni ako gibuhat. Kini ba? Ang tinuod. Tungod di sa akong ambisyon. Okay naman ko ng ambisyon, Guid. Ako sa gani, naam sa gani ko'y ambisyon. Pero lahi mo gudi ako, Dimates. Ang tinuod, dili ko milyonaryo. Dili ko anak ko kontraktor. Dili ko dato. Ha? Ang tinuod, Forbes ko. Forbes. Unsa? Ako ni ako ambisyon ko makasawag dato. Day, kada kwartahan. Hinungdan nga ng paduto. Dato ko, sing 50 sa kong gisuloob nga marang kadina siro. Pero dili, tinuod, piki na. Piki. Oh, Unsa ko silo ako, Day. Silo ako sa kong gibuhatan ni mo, Day, ha? Tungod mo di sa kong ambisyon. Silo ako, Day, Mitch. Nag-iilat ka. Kun maoy na. Silo ay tama. Kung di na ka makadawat, okay lang. Pero, nabdo sa mga. Kinalan yun nga ako na tubagon. Madubag ko bata nga karon nga nasimus. Nanumilak mo mayo, Inday Mitch. Nga dumaan, ha? Tungod kay... Parihasan ko di mo, pubrisan ko. Ambisyon ako nga makabana kong dato, pero pubrisan di ay kang inahaka ka. Purbida. Murutag ekspresyon o dyan eh. Bangag sa ilong. Pakasli ko, kay mabdos na ko, pakasli yung ko. Marisip, sus! Mao niya akong problema kay nailad pa din ko. Ang babae nga akong gilat, labaw sa din mangingilat. O saan rin ako ba, matipres? Wala bang gusto tao ni Bayhana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din ni Way nakot. Saan rin ako nga mabdo sa rabani? Parihog tabagi ko ninyo, be? Kung saan may akong buhaton? Bam, nay mabasa diha nga nagpakairon ingnon nga dato pero Way nakot, ha? O saman, kung kaboy pasultihon, Claudio. Good morning sa lutupan. Dako, good morning po sa lamban, Ate Jijen. Good morning mga ma'am. Good morning natong tanan diha. Ate Pres! Atong sender de ay gulyat. Atong sender Ate Pres, Dudong Claudio. Kilis Claudio, Ate Pres, kay ko ani siya taon, kanang siya panganan ni. Way trabaho niya, nang ilan-ngilad, lagi taon siya Ate Pres. Karoon kita siyang babae nga, murag lahasan sa taon, bakit siya, sulo-sulo lahas mga pik. Kato sang babae, sulo-sulo lahas mga pik. Iyag pangyaban naton nga, nadaan niya sa lugar nga mabugnaw, nahitabo sila, napabdo sa babae. Gisultihan ni Claudio nga, maunay ako ang problema nga, dili ko tinuod nga dato. Nisulti sa babae niyo, sa umran ni, di man ko tinuod nga dato. Niya mabdo sa bako. Diningo siya nga, what ba ko gusto ni Bayhana? Saon taon ni niya?
Yung babae pakaslig yung gawla so wag gusto ba mapakasal yung taon niya nangutada siya mabina nga unsa iya buhaton ati pres ug di mo unsa kuno iya buhaton kay babae mga si babina na may Bible pabasa mo na ba kuno sa Bible nga ilad-ilad kwarta-kwarta niya na ba kuno mabasa kuno sa Pagyan mo Bible na sa duha ko, inilaray. oh inilaray lagi sila Inilaray sa duha. Oo. Di po bread eh. puros pobre Tangkol si Roong, anong pintas mo ang sing-sing? oh grabe lagi kayo Dinadahan sa tungkol sa pobre. oo ang daan grabe ay Kaya magdala yung mini. o niya ati pres Unya? unsa ba atong gikatambagan nila taon nga mura parehas man sila. O pagdayon na lang mo oy saon nga ang sa inyo anay silikway inyo ang naitabo man mo. Nahinayat na? Unsa? Okay ra, oy. O pagdayon na lang mo pagasawa na kadawjo kada si Mitch kay katon ra kag kuan na oy. Gugma? Gugma. Amerikano sa nga na, Mitch. Oo. Masawa na. Musawa na. Musawa. Bab, unsa ba sa dito diya? Be. Kung ari ko ka diri sa ay patungaan og 50 pesos. kung, kung ari ko ka panultihon Goliath no malahi man sa inyong pamahayag no panultihon 12 bersikulo 27. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Dili. Oh, sa igo kayo no? Igo. Iyang gitinguha wag gyud makabuot. Wag gyud. Kating sugaman. Sugaba ko. Balik. Balik. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha apan masapian ang pugihan. Hok tinuod. Pulaan padayonon. Dayon. Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon. Igo gyapon. Kaya ang iyang pangandoy namatay. Tayo na ko eh. Gusto na siya magpakabuhi, gusto siya madato, puro mo sila nangilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy. Namatay. Oh. Kadtong gingon imong gulyat pangasawaan na lang na ako dili ko mo uyon mo supa ko. Ano man ba? Pangasawon nimo na, parehas mo way trabaho. Ngiti sila trabaho. Ayaw pangasawa, panarbaho apan sustinto ang bata. Kay ugi mo ng pangasawon, duha na mo diha magkamang. Akaluoy sa ayo lang ba atol na yung sawa. Dili. Suportaan man ang bata. O niya, ang babae tao, di siya maluoy. Ay, ikaw rin bahala di. Kaya ako isustinto ng bata. Ay, ni ko ano Di mo mangita pa kang 16, kau nung sagbat ko. Balik ta gulyat. Di siya lang sustinto draw niya. Ikaw lang pang asawas bata o babae. Ako masawa. Sa'yo na mo. Tanawas ko sa mga nang. No, mamili pa gyud ka. Ipangako na mo. Ano na pamili, Dro, oy. Balik. O, dyan ginanig daw, Balik ta no? gulyat. Ang Bro, inyong o, dyan ginanig daw, mo, kani. Sa mga nga. Kani, ito isa. Katong gikugos na ko sa... Okay, balik magukat ako eh. Panakotong oras. Okay. Ang kagati Priscilla o kang imong gulyat, pangasawon lang. Dahil mangitag trabaho. Manikamot silang duha. Kay, sa ilang paginilaray, ni Ma'am Drosman, mainta to, bato sila magbuhat o kanang gitawag og kanang abnormal sex. Kaya kanang ingon lang ng pakikilawan sa pang kaminyoon, dili balik sa may sakto. Karon gani Ma'am Drosman, pangasawon lang. Sabi uban gulat kung way trabaho no, mingon ang laki pagkuha ang bata. Basta babae mo decision ipakuha ang gisabak. Di sa Maayo, maayo. oy. Duble lang sa. Dili maayo. Karon, ingon Pedro, ingon man tigulat sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyo lang sa pangasawon lang, unya manarbaho, mahitang trabaho. Wala na problema karon. Mabagulyat? Ha? Maano? Mao. May suggestion. Oy, kasi nga na itong sinder. Si Kan. Sa ilo ng Claudio. Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ka na ako. Itutuwa ko na. Salamat mo ka na ganito naman, no? Kuna ko ay puzzle, kihon.